Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa... Ingon sa nagtanaw ko nimo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron manag-iya ni Gabita. Ikaw ug ako ang tag-iya nini. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino! Ako si Paulo Mariano! Patyon ko ikaw pag-usab! Ah! Ah! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Dios, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urom sa kamatuoran. Urom. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Og karon sa nangilapos nga sumpay ni atong sugilanon. Urom! May mga panghitabo nga kawadan kita og kapilian. Dili kalikayan nga may masakripisyo. Dili kita mga kriminal. Buhaton ta ang atong mahimo aron kalikayan nga dunay makalas. Mao bitaw nga dili ko ipugos si Paulo karong panahon na. Kung buhaton nato karon ang gusto mo, Aida, may mamatay gihapon. Ang atong anak, si Paulo. Gusto kang mahitabo ka na. Dili! Dili! Nagpabilin kita din Jesus sa taas nga panahon tungod kang Paulo. Tungod kay gusto nato siyang kapanalipdan. Og kahatagan og hustisya ang mga daotang binuhatan ni Noy Servando. Maong magpaabot kita og jutay panahon, Aida. Taas na ang panahon nga atong gipaabot. Aida. Husto ka. Kinahanglan nga magpaabot. Og kinahanglan siguro untang makatabang kita kang Paulo sa iyang pag-atubang kang Servando. Kinahanglang magtigi sila sa gawas ni atong lawaka. Hoy! Si Baron! Boss! Bangon na! Sa ka ka? Sige mo nakatong! Boss! Ngano, boss? Oras na rodadoon si Mayan sa mga ritualis sa kabuntakon. Ha? Mugawas na din eh, boss. Huwag ka makadungog! Sige, sulti ko, di mo? Tadoon mo si Mayan! Ikaw na! Ha? Pero sila, boss. Gago! Adlaw na karon nako. Wala sa mahimo. Aw, mao ba? Sila. Lihok na. Aron nagkahuman ni Mian. Ako na sa. Yun na, time pa, boss, time pa. Oh, okay ka na, boss. Usa mas pagtuo mo, ha? O ganun rin naman kung okay. Daan pag yun ko. Abtik ka na. Dali aran mong minaulian, boss. Oy, mura man lang kag way sakit. Gago. Iingnan ko ikaw nga wa ko'y sakit. Ikapoy na ko. Heartburns na to. O nag-iingon na ko sa doktor. Kung mo sakit ang ako dugan. Gugma na nakamian. Nawa pa mahungaw, boss. Gago. Lihok na! Oo, boss. Mahal nga, prinsesa. Nakadungog ka na sa gisulti sa hari. Dali na. Kairon makalingkod ka na sa imong trono. Hungog kasi maron. Sige na, Mian. Sige. Samtang gihatagan ko ikaw higayon nga makahimo sa mga rituals. Kinahanglan mo ka. Labi na sa kahimtang mo. Sige na. Sir, gusto kong ato na lang ko sa akong silda. Dili ko gusto din eh. Wa ko'y langing makita. Maunay mas mayo. Gusto ko. Ako ra ang makita mo sa tibuok panahon nga niya ka dili. Hanggang gawa ka ng laing damguhon, kundi ni ako. Sige na. Dali na. Ay, nagdaga pag-istorya na. Naibaw na ko. Kabuthon nun ka na. Oy, Cardo. Noy! Cardo! Salamat! Salamat! Anong niya ka man din eh? Umusa ka, Mayor. Okay na ko, Noy. Hala, dali na. Aron musunod si boss. Dali na. Ay, kalabats mo. Oh, higop ining init sa bawo. Oh, Nay? Bangon na diha. Ngano niya maga? Di ba giingnan ko ikaw mo pauli ko? Dili ka pag yun ay kabiyaan, Paulo. Dili ka gihapon makamaong mo atiman sa imong kaugalingon. Sa orasan ay? Taas ng adlaw. Sa ninong, si Raji. Ganina kang nanlakaw, nangita kang mian. Sige na, bangon diha. Higop og init. Kaon, aron makainom og tambal, aron pawa sa labad sa imong ulo. Nagdungoy ka man lagi diha sa kananan. Higda og balik. Igo nga makaepekto ang tambal nga giinom mo. Inigmata mo, wala nang labad sa imong o. Aw, depende. Ha. Labi ng una kining higayon nga nahubog ka. Ingon na din bation og mahubog. Ano bang daghan man ang gusto mo inom? Kalain mas bation. Dili na hubog ang imong gibati ron. Mo nay gitawag og hangover. Mao nay resulta sa sobrang alkohol nga gidawat sa imong lawas. Kanang mga taong mga palahubog, mao nang mga tawhana ang wa magmahal sa ilang lawas. Mga taong way kaikog sa sistema sa lawas. Oo na, sorry na. Pero nagkalimot ko kadiyot sa kahingawa ko kang niya. Sige, sige. Katuog nagbalik. Okay na, sir. Boss, humana si Mayan. Nagkapanlimpyo na. Sige. Ako na sab. Minay ka lang, ha? Bantay isang dili mahagawas. Manuktok lang ko. Tulo ka tok-tok. Ablihan mo putahan. Mas may na magsabot. Dili na ba makita? Dali na sirahan na yun. Inigawas ka. Sana. Paulino, nakadungog ka sa gisulti ni Servando. Oo. Pero wag kita'y mahimo. Hinaot-untang may buhaton si Carlo. Oh, ano bang dili ko makapanungog kang Carlo sa gusto kong isulti? Dili sab ko makapakita. Adlawan karon Aida. Nahibaw ka sa atong limitasyon dinhi sa yuta. Dili na kini ang atong kalibutan. Oh. Oh. Oh, Carlo. Hinaot-unta nga may buhaton ka. Aron masiguro ang kaluwasan ni Mayan. Uy, kadali kong nakabalik ni Sir Servando. Ako ablihan. Boss, kadalikod na mo. Ikaw! Noy! Nagkano! Nay, salamat! Salamat kay ni Aka! Oo! Noy! Nay, nga nagibuhat mo ka to? Pero si Sir Servando, mubalik sa dinhi. Si si Baron, wa si panimukot. O si buhaton ta niya. Noy! Gikuha ang pistola ni si Baron. Noy, noy, noy! Tanang magawas sa dinhi! Tuon eh. Daghan ang mga sakop ni Sir Servando. Wa tay daghanan. Oh, oh, Noy! Nakita mo ba ang nakita ko, Paulino? Oo. Si Carlo, misuod siya sa lawak nga tingga. Oh, kung mao ka na. Nakadungog siya nako. Dili ka nga malipay niya. Higala si Carlo, Paulino. Og nangayo si pasaylo nako. Nahibaw ko, ginasingkasing ang iyang pagtabang kang Mayan. Higala siya. Nagkasaman siya kaniadto, pero nagkasiguro kong higala siya. Oh, si Servando. Naa na siya. Musuod na siya. Kinahanglan san taon ta siya. Dili ko makahimo. Hinay kay. Dili ko makahimo sa pagduol. Noy, unsay buhaton mo? Ngano nagkupot ka na ng pistola? Oh. Pwede ka na magawa sa Baron. Uy, unsa na kita mo din? Cardo! Unsa na gibuhat mo? Itiunan mo ako ng pistola. Nagtuo kang may mahimo ka? Kung mukasar ko? Grabe. Noy! Ricardo, ayaw! Grabe, Mian. Hungog ka, Cardo! Gusto ka na ko di ay magpagkamatay! Ha? Sige! Boss, unsa ni? Buhi ko! Hilom! Buhi ko! Isilog ka ko! Boss, boss, si Cardo, boss. Dili ko buta! Nakikita ko! Hungog ka! Nga gipasagdan mo makasud siya! Nagingnan ko ikaw nga way makasud he? Ha? Kuan, nanuktok man katulo, boss. Ako, abi na kong ikaw. Nakalitan ko, boss. Boss, boss, magbarital ko sa akong kapusbi. Ikaw nga mga ka, ha? Bantay ka lang yung makalingkawas ko ning akong kapus. Tanawin niya. Ay, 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 gipusil ko, boss. Gipusil ko. Talawan! Huwag ka pagkanibego! Ha? Aw, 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 di, wa pa, wa ko gibating na igo ko. Pero sakit ang akong lawas, boss. Barbarita, ay, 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 gisag pa ako, boss. Bisag nagligid ako diri, gisag pa ako. Hilom ka ko! Paita ni nga kaimtang na ako, uy. Ako pa'y lisod kayo ang pagkabutang, ako pa'y kasabaan. Imong saha karon ingon ka niya. Nagdanghag ka! Oh. Nakailo na, pre. Ayaw ka nervyos, Cardo. Tagaling mo sipian ka, o niya makabunot ko, patay ka. Ikaw ang mamatay! Cardo! Murang wa pa makaila na ako si Mayan. Usa ni sa bahin na kung wa siya makaila. So di siya sa pwede kong mahimo. Ako rin, Mian. Oo, Noy. Anak ko si Moluyo. Sige! Magduwa ta og paabuton ko ikaw. Tanaw tag kinsang mulugak og unang magapabuto. Paulino, oras na. Mabati ko na ang atong kusog. Oo, dinhi ka lang. Adtuon ko na si Paul. Sila si Cardo. Naunsa na ka sila sa suod. Dili ko makita ang ilang kahimtang. Adtuon ko na si Paul. Kinahanglang mada ko na siya. Paulo. Paulo. Pagmata. Paulo, magkinahanglan ko niyo. Aron maluwas si Mian. Bangon, Paulo. Bangon. Nagkinahanglan sa imong panabang si Mian ug ang imong anak. Oh, pa? Ikaw ni pa? Paulo, anak. Magkinahanglan ko sa imong lawas. Kinahanglan makasuod ko sa mortal mong lawas. Aron ikatubang ko si Servando. Oras na sa among panagtigi. Pero kinahanglan ko ikaw. Tuwa sila karon dito. Si Mian ug ang hayop na Servando. Tuguting makasuod ko sa imong lawas, Paulo. Maura kini ang paagi. Unsa man kay sunod nga mahitabo kay galaan atangi ang ginapos nga mga yugto ning atong sugilanon. Urom. Sinuhat ni Cora Rosales, direksyon Susan Perez Alinio, spinner Bernie Pilapil, recording technician Achilles Hezem, dalit sa Super Radio Production Center.